Ikaunom nga pulong, natapos na. Ang mupaambit sa pamalandong sa ikaunom nga pulong, mao si Heidi Palapar. Kasamtangan siya na volunteer sa Cebu Caritas Incorporated sa Commission on Service, ug usab sa Cebu Archdiocesan Commission on Social Communications, ug usab sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Capitol. Kabahin si Miss Heidi sa Secretariat sa General Pastoral Assembly sa Sugbuswak. Saksi siya sa mga nagkabot nga mga hiniusang pag-andoy o pagpatinaw sa mga damgo sa Sugbuswak. Maayong adlaw. Good day. Nagtimbaya ako ninyo og maayong adlaw. Di lang kay mauni maayong pamatasan o kay mauni naandan nga pagsugod og pagtagad kaninyo. Kundili tungod kay ang Biyernes Santo sa tinuoray usa gayud ka maayong adlaw. Basin nahibulong mo nga nung maayong adlaw ang Biyernes Santo, nga mauma ning adlaw nga namatay ang atong Ginoo, adlaw sa dakong kasubo. Mangutana ko ninyo, mga ginikanan, unsay inyong bation sa graduation day sa inyong anak, nga gipatungha ninyo sa kolehiyo, kundi sobra ninyong pagwadwad, left and right inyong sideline, aron lang yun mahatagan ang inyong anak sa iyang panginahanglanon, aron lang yun mapatiwas siyag pag-eskwela. Mga empleyado, unsay bation ninyo kung sa pila ka tuig anaa kay gitipigan nga kantidad kay gusto nimong makapalit sa imong dream house o dream car, ug naabot ng adlaw nga naimpas na nimo imong utang sa bangko o makaingon na gayud ka sa imong kaugalingon nga imo nagyud ang balay o sakyanan nga imong gitinguha. Mga young professionals, unsay inyong bation kung makapasar na gyud mo board exam, ang katapusang babag aron makaingon ka nga full-fledged professional na gyud ka. Mga estudyante, kung makapasar ka sa exam sa math or English o Filipino o kanang subject nga pipila ka adlaw damanon ka sa pag-memorize sa formula or subject-verb agreement, dili ba tumang kalipay? Dili ba makapasalamat kag todo-todo sa Ginoo ug mahal nga Birhen ug sa tanang mga santos? Makapanagkot ka sa tanang simbahan kung diin ka nagluhod-luhod? Dili ba makaingon ka, maayo gayod ang Dios ug mahimo yung memorable ang adlaw nga ni graduate imong anak o nakabot imong dream house o makapasar ka sa board or bar exam or bisan sa math? Dili ba makaingon gyud ka, uban sa dakong panghupaw, natapos na? Ang ikaunom nga pulong, natapos na, nga kinutlo gikan ni Juan 19, versikulo 30, nagpunting nga ang adlaw nga namatay ang Ginoo, usa ka adlaw nga maayo kaayo. Ang orihinal nga pulong sa Griego mao ang tetelestai. Sa iyang paghubad sa in-English, adunay pipila ka kahulugan nga gilangkuban ilawom sa maong pulong. Una, natapos na
nagpasabot nga natuman ng gilaraw sa Ginoo nga kaluwasan alang sa katawhan. Dugang pa, natapos na, nagpasabot sab nga nahingpit na ang pagtubos ni Jesus sa katawhan, ug wa nay angay pang buhaton. Ikaduha, natapos na, nagpasabot nga nabayran og nahusay ng utang sa sala sa katawhan. Ikatulo, nakadaog na si Jesus batok sa sala, kamatayon ug mga gahom sa kangitngit. Ug ikaupat, nahingpit ng plano sa Dios ug musugod ng bagong panahon sa pagtubos sa katawhan. Kamanga dagko sa misyon sa atong Ginoo, kagrabing pag-antos iyang giagian, apan labaw sa mga martir og santos, samtang gabitay siya sa krus, iyang huna-huna usa sa Dios Amahan, iyang kasing-kasing gihatag na niya kanato, iyang mga igsuon og higala. Nakaingon ang atong Ginoo og, "Hay, salamat, natapos na, maayo taon." Makaingon na gyud si Jesus sa iyang amahan nga nagmatinud-anon siya sa plano sa pagluwas sa katawhan ug natubos na niya kita. Makaingon na gyud siya kang Satanas nga quits ng utang sa mga sala nato. Ug iya ng katawan ug pwede nang yamiran ang sala, kamatayon ug mga puwersa sa kangitngit. Ug proud na iyang masulti nga natukod na niya ang gingharian sa langit diri sa kalibutan. Maayo gayud nga adlaw ang namatay ang Ginoo. Ang kadaugan ni Hesukristo nagsugod sa Good Friday, graduation or recognition day ng Easter Sunday. Matud ni Venerable Fulton Sheen, usa sa akong favorite nga Catholic writer, God used the words, "It is achieved," or natapos na, in history. Una, naani sa Genesis, aron pagsaysay sa paghuman sa pagmugna sa kalibutan. Ikaduha, sa Revelation, kundiin mawagtang ng karaan ug mupatigbabaw ng bag-ong kahimtang. Genesis, ang sinugdanan, Revelation, ang katapusan, ug sa tunga-tunga, ang ikaunom nga pulong ni Kristo diha sa Ebanghelyo ni Juan. Kung mahinumdum ta sugilanon sa Genesis, gituldukan ang pagmugna sa lain-laing bahin sa kalibutan og, "And he saw that it was good." Diha sa ikaunom nga pulong, matud ni Venerable Fulton Sheen, taliwala sa kadakong pagpakaulaw, ang tanang propesiya o panagna natuman, ang tanang butang nga gikinahanglan buhaton niya alang sa kaluwasan sa tao, nahimo gayod. Ang iyang pagsulti og natapos na, usa kahilak sa kalipay ni Jesus, because he saw that it was good. Ug karon, samtang gapaabot ta si kaduhang pag-abot sa Ginoo, nga matod sa Revelation, maoy magpausab sa dagway sa kalibutan o kalangitan, atong padayunon ang gitukod nga gingharian sa Dios karon ug dinhi. Dili ba ang kamatayon ni Jesus diha sa pagbayad husay sa utang sa sala sa katawhan, sa pagbuntog sa sala, kamatayon o puwersa sa kangitngit, nga apil sa plano nga natuman og nahingpit niya,
Usa ka pagtukod sa bag-ong kahamtangan. God constantly creates, recreates, and changes the world, the order, and it is always for the better. Ang paghimugso og mga dioceses nga usa ka natural nga gawi ug kabahin sa sikulo ug kaagi sa simbahan. Buot hunahunaon, usa ka matang sab sa recreation. Tinuod, adunay mga paghagit og kalisdanan nga kuyog sa proseso. Apan kabahin niini sa gitawag nga birthing o growing pains. Apan ang tumong niini, maayo. Ang tuyo sa sugbuswak, sa laktod nga pagstorya, mao ang paghatag og tarong nga pagtutok sa usa ka diocese. Labi na kay mahimo ng more manageable ang pagdumala sa dioceses kay mogamay ng ginsakupan niini. Ang ratio sa parokya ug pari ngadtos parokyano haom na. Matagaan nagpagtagad ang mga partikular nga kabalaka ug mga espesyal nga panginahanglan sa mga tao. Nagpadayon karon ang pakisayod sa synodality. Pero bisan sa niaging consultations diri sa atong archdioceses, nasayod ko kay apil sab ko sa synthesis team nga nagmugna sa report nga gisumiter ngadto Cebu City og mga kadagkuan sa atong simbahan. Nigawas ang current realities, labi na sa gitawag nga mga shadows sa synodality sa atong lokal nga simbahan. Adunay kakulangan sa dialogue sa simbahan o sa lay nga mga gialagaran. Uban niini na anaay nakitang kakulangan sa pag-abot sa atong simbahan o kaparian ngadto sa peripheries or margins. Aduna say mga sektor nga angay paminawon o pag-ayo sama sa mga kabatanunan o mga LGBT o mga lailain pang sektor. Dugang pa, niining bag-ong panahon karon, adunay nigawas nga bag-ong usab nga matang sa hagit og suliran, sama sa advancement in technology og digitalization, politicization ug uban pa. Gamay raning akong gihisgot, apan kini lang gani daan nangayo na og dakong pagtagad. Anaay saad sa sugbuswak nga matagaan gayud og pagtagad og kasulbaran ning mga issues and concerns sa atong lokal nga simbahan. So, this is good. Niadtong 13th General Pastoral Assembly, niadtong Nobyembre 14 hangtod 16 sa niaging tuig, nahusay og nahiuyunan ang paglantaw sa sugbuswak. Nalikom ang mga recommendations alang sa nagkalain-laing aspeto sa sugbuswak: geographical, demographic, financial, institutional. Usa sa mga bunga sa maong GPA mao ang pagduso sa mga lay participants sa ilang mga recommendations. Mihatag na kita sa atong report sa Roma. Apan daghan pang buhaton. Kinahanglan magpakisayod ta ug labaw pa gitawag na kita sa pagpangandam ug pag-apil sa proseso moving forward. Ang pulong natapos na. Wa nagpasabot nga nahuman nagagyud ang tanang buhatonon. Nabuhat ng bahin ni Jesus. Mura siyag niingon karon og kamo nasab kaha. Kinahanglan na manginlabot kita. Dili ba nga gibilinan ta sa atong Ginoo og mga pahinumdom ug sumbanan? Diha sa misa, diha sa liturgy of the word and consecration, gipahinumduman ta sa gibuhat ni Hesukristo nga recreation, labi na diha sa atong kinabuhi. Diha sa communion,
Iyatang gitagaan sa pamaagi sa pagbag-o diha sa pagdawat sa iyang lawas ug dugo sa atong kinabuhi. Human sa misa, gisugo sab kita sa paglakaw aron pagbag-o sa kalibutan. Communion, participation, mission. Dili pwede diha lang ta sa sidelines o fence sitters lang ta. Dili pwede mo dawat og limpyo sa paniltihon pa. Let's make the good in Good Friday count. Maayong Good Friday.